citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pamilyang supak sa pagtukod sa Samal Island Davao Connector Project kay maigo ang ilang propiedad, andam makigdialogo. O kasalan ng bayan sa Agdao, Davao City, gihimo ilawom sa tulay. Sa detalye sa atong mga balita, nagpabilin gihapon ang oposisyon sa himuong Samal Island Davao Connector Project sa ubang pamilya hilabi na sa mga lugar nga abtan sa tulay sa Davao City nga bahin ug sa Samal Island. Pero sa isla, andam ang usa ka pamilya nga makigdialogo sanglit maigo ang ilang propiedad sa konstruksyon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Andam makigdialogo sa Department of Public Works and Highways ug sa ubang stakeholders ang pamilya Rodriguez ug Lucas sa mga hintungdan nga opisina ug opisyal kabahin sa ilang posisyon kabahin sa plano sa 19.3 billion pesos nga Samal Island Davao City Connector Project. Ang pamilya Rodriguez ug Lucas ang mga nanag-iya sa propiedad nga maapektuhan sa himuong tulay. Matud sa pamilya, dili issue ang kwarta sa road right of way. Ang problema, apan ang mga marine resources sa ilalom sa dagat nga maapektuhan sa proyekto. Gusto sa pamilyang Rodriguez ug Lucas nga maglingkod uban ang mga dunay kalambigitan sa proyekto ug makabot ang win-win solution aron dili na malangan ang implementasyon sa proyekto. Apan giklaro sa pamilya nga kinahanglan utruhon ang alignment o ang lugar nga tugpahanan sa proyekto dito sa Samal Island aron dili na masakripisyo ang kinaiyahan. Sumala ni Julian Rodriguez, uyon sila sa himong proyekto nga tulay nga magkonekta sa Samal ug Davao City sanglit makahatag kini og kalambuan sa turismo ug mga patigayon sa isla. Apan gibutyag ni Rodriguez nga walay consent gikan kanila nga duna di ay gihimong environmental impact study alang sa itukod nga Davao Samal Bridge nga makaigo sa ilang propiedad. Ang tag-iyaan ni dili man mosugot nga ihatag ang area because wala pa daghang pag-issues nga wala masettle. Ang isa is of course the issue on the coral reef nga maguba kung itindog ang bridge kay ang tubag manggod sa DP ani they will only have mitigating measures as to what will happen to the reef, no? In fact, ang among yung gina problema ani or among ginakasubuan is how come the environmental impact study came out after the design of the bridge. Nganong naghimo sila og design without any environmental impact study. Kasubo kayo because siyempre ang ginapagawas manggod karon sa issue is the family. The family has nothing to do with it. Wala ni, the bridge will make us richer than beyond our dreams. It will bring progress to Samal, wala mi kontra ani. The bridge wala mi kontra ani. Ayaw lang diha because we have protected the reef for the past 60 years. Nagtuo si Rodriguez nga dunay mahatag nga dakong kadaot sa kinaiyahan ng himuong proyekto hilabi na ilawom sa kadagatan nga dunay abunda ug himsog nga mga coral reefs. Nagpahigayon manggod og kaugalingong environmental impact study ang pamilyang Rodriguez Lucas ug nasayran nga maharos gyud ang mga coral reefs gikan sa babak hangtod Piña Plata ug galing kabkabon ang yuta ilawom sa dagat alang sa himuong tulay. Migawas sab sa gihimong pagtuon sa mga eksperto nga marine biologists nga duna pay nahabilin nga mga himsog nga coral reefs sa Island Garden City of Samal ang napreserba isip de facto marine sanctuary sulod sa hapit usa ka siglo. So we want the bridge to come. We want the bridge to be there. Ang problema lang, how can it be sustainable? You do the proper studies, you do your homework. Kaya ang DPWH did not do their homework. In fact, Ove Arup, who designed the bridge, did not do their homework. They came out with the design, nagpaapas na lang ang environmental impact study.
How can you do that? Pwede ba ka magplano sa isa ka big project and then walay environmental impact study? Masay may tabo sa mga kinaiyahan. Ang among kinasubuan po, number one, because ang coral reef manggod naa sa ilalim sa tubig. Dili makita. So very hard. So that's now we're trying to convince people to come here. Tanawan nyo ang reef. Kamoy musulti kung naa ba o walay reef. The BFAR of Samal estimated this to be around 3 hectares. 3 hectares, that's 30,000 square meters of reef. Aminado si Rodriguez nga dunay nahitabong pagpanghadlok ngadto kanila alang niining himuon nga proyekto. Kinsa nagkadok, sir? Ang OVAROP. OVAROP was commissioned by the DPWH to do the design. Kining OVAROP is an international company, Hong Kong based. At they did not do their homework. Abi nila murag China ni nga pwede nimog sa yano lang bitaw ang basta ingon sa gobyerno dire. And they were wrong. They should have done the proper consultation. They should have done the they should have done their homework. Nakapadala na sa ilang opposition paper ang pamilyang Rodriguez Lucas sa tanang concerned agencies alang sa realignment sa proyekto apan hangtod karon wala pa sila'y nadawat nga tubag. Gani desidido ang pamilyang Rodriguez Lucas nga mudunar og luna sa Government Bridgeport isip alternatibong landing site sa Samal Island nga layo ra sa karaang shipyard. Matud ni Rodriguez, hangtod karon wala pa gidawat ang nesgutang sugyot sa pamilya. Dead ma. Wala sila. In fact, they do not mention it in their ano. And the good governor was surprised because he did not hear about the proposal. Gitago sa DPWH sa ilaha ang proposal. Na offer na another landing site, another for the realignment. Ang Bridgeport ang girekomenda sa Japan International Cooperation Agency isip preferred landing site sa Samal aron mas mapanubo ang tulay, mas barato ug malikayan ang posibleng pagkadaot sa marine life. Dunasay nakitang lapses ang mga Rodriguez Lucas sa issuance sa Required Environmental Compliance Certificate kun ECC. Sumala nila nga gi-issue ang ECC nga walay prior Protected Area Management Board clearance nga usa ka importanteng rekisitos. Base sa Proclamation number 2152 series of 1981, protected area ang entero isla. Giklasipika kini isip mangrove swamp, forest reserve diin nahimo kining initial component sa National Integrated Protected Areas System (NIPAS). Kahinumduman nga niadtong bulan sa Hunyo napirmahan na sa Pilipinas ug nasod China ang Framework Agreement o Loan Agreement nga gibanabana ang $350 million nga concessional loan alang sa proyekto. Ang SIDC, usa ka two-way 4-lane, 3.86 km bridge nga dunay main bridge nga dunay gitas-on nga 1.62 kilometers. Ang China-funded project, usa ka modernong tulay nga magsumpay sa Samal Circumferential Road sa Barangay Limaw, Island Garden City of Samal ug Davao City, tunga-tunga sa R. Castillo daang Maharlika Junction. Tuig 2027, target nga mahuman ang Samal Davao Bridge Project. Nang hinaot si Rodriguez nga unta maminaw og tubagon sa gobyerno ang ilang hangyo nga i-realign ang tulay aron dili madayon og kadaot sa hingpit ang mga coral reefs nga anailawom sa kadagatan sa isla. Sa higayon nga muuyon ang gobyerno nga otruhon ang realignment sa proyekto, nagpasabot usab kini nga otruhon ang plano ug maghulat na usab og pipila ka bulan aron maplastar ang bagong plano. Una nang nagpagawas og opinyon ang project manager sa DPWH nga kung wala nay mahimong panagsabot, walay laing mahimo ang gobyerno ug ipaubos na lang sa expropriation ang paggamit sa propiedad. Buot pasabot, gobyerno na ang magbuot pila ang presyo kay ang luna gamiton na sa gobyerno. Sa expropriation proceedings, obligahon sa gobyerno ang tag-iya sa yuta nga ibaligya sa gobyerno ang yuta aron mapahimuslan sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Kampante ang 4th Infantry Division sa Philippine Army nga sa dili madugay mabungkag na sa hingpit ang CTG-NPA sa Northern Mindanao ug sa Caraga Regions. Kini ang deklarasyon ni Major General Wilbur Mamawag, ang commander sa 4th ID, tungod sa sunod-sunod nga pag-neutralized sa ilang mga lider pinagi na sa pag-surrender, pagkasikop
o sa inkwentro. Ning bag-o lang, 5 ka mga miyembro sa NPA ang misurrender sa puwersa sa 75th IB ubos ni Lieutenant Colonel Gelson Buyukan. Gipang ila sa mga sundalo ang mga nag-surrender nga sila Daniel Nagi, Janilyn Flores, Maylin Acebido, Marjon Maraon ug Bobong Asay. Samtang niadtong pitsa 25 ning bulana, 6 ka mga NPA ang misurrender sa 26th IB. Dala sa ilang pag-surrender ang 6 ka mga high-powered firearms. Subay sa reports of 4th ID, sila ang mga nahibiling puwersa sa Platoon Banglas sa SRC-3 NCMRC. Ning bulana lang, 40 ka mga lider sa rebelding grupo ang na-neutralized ug 35 ka mga armas ang na-recover. Daghang pares ang gipangkasal sa kasalan ng bayan sa Davao ug sa Tagum City. Dinhi sa syudad, pinasahi ang venue sa kasal kay gihimo kini ilawom sa flyover sa Agdao, Davao City. Ug mismong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang nagkasal kanila. Anyang report ni Eugene Hinutan. Malipayong nagbinayluay og aydo ang 35 ka mga pares sa barangay Agdao, Davao City sa tinuig nga kasalan ng bayan kaganihang buntag. Pinasahi ang lugar nga gikaslan kanila imbis nga sulod sa gym. Ilawom sa Agdao flyover sila gipang kasal ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Ang kasalan ng bayan kaganiha giatol sa pagsaulog sa ika-41 nga araw ng barangay Agdao. Sa barangay Panakan, laing 14 ka pares ang dungang nagipang kasal ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte atol sa ika-21st araw ng barangay Panakan kagahapon Setyembre 29. Gawas sa kasal, highlights sab ang blessing o inaugurasyon sa bagong Panakan Barangay Hall. Mitambong atol sa selebrasyon ng mga opisyal sa City Hall, City Councilors ug mga barangay leaders. Samtang sa Tagum City sa Davao del Norte, 19 ka mga pares sa magtiayon ang dungan nga gipang kasal sa lokal nga gobyerno atol sa kasalan ng barangay. Mismong si Tagum City Mayor Ray Uy ang may bendisyon aron masilyuhan ang panag-uban sa mga magtiayon. Makita sa pictures nga napuno sa kalipay ang barangay Apukon Gym nga maoy nahimong venue sa kasal. Ang kasalan ng barangay duyog sa pagsaulog sa araw ng barangay Apukon. Nalipay pag-ayo ang mga kinasal, sanglit na silyuhan na gyud ang ilang panag-uban. Nagpasalamat sab sila sa gipakitang suporta sa lokal nga gobyerno ngadto kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Samdan ang duha ka mga estudyante human ma-overshoot ang gisakyan nga motorsiklo sa kurvada nga highway sa Barangay Maluong, San Jose, Lamitan City, Basilan. Daling girespondihan sa mga pulis ang insidente nga gipangunahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Arlan De Lompines, ang hepe sa Lamitan City PNP, ug gitabangan ang duha ka mga estudyante. Giila sa kapulisan ang mga biktima nga sila Raden Jailani ug Sabri Ibrahim Ambos nga mga estudyante sa Mindanao Autonomous College Incorporated. Subay sa report sa mga pulis, gisubay sa mga biktima ang highway sa Barangay Maluong ug pag-abot sa kurbada nga bahin na overshoot ang mga biktima ug nahulog sa kanal. Wala hinoy nagrabihan sa mga biktima nga parehong gipangdala sa mga pulis ngadto sa ospital aron matambalan. Nag-abot sa usa ka luncheon meeting ang mga lokal nga opisyal sa Basilan ug Australian Ambassador to the Philippines. Nanguna mismo sa mga local chief executive si Governor Hajiman Hataman Saliman ug mga opisyal sa Australia nga sila Defense Attaché Coronel Paul Barta, Councilor James Yeomans, Ashley Carr, Simon Hayter ug uban pa. Usa sa ilang gisgutan ang kampanya kontra terorismo pinaagi sa Project AS2G Care sa Balay Mindanao Foundation Incorporated ug Project Circle sa The Asia Foundation Incorporated. Sanglit naasab sa meeting ang Ambassador for Counterterrorism sa Nasod, Australia. Nakadaig ang mga opisyal sa Australia sa malampusong programa para sa mga kanhing miyembro sa Abu Sayyaf Group nga gitabangan sa gobyerno. Ang programa magsilbi unyang modelo sa ubang nasod nga nagpadayon ang hagit sa terorismo. At tangi! Negosyo sa Samal Island, milagsik na mga turista, midagsam o hemodialysis unit sa usa ka government hospital sa Cagayan de Oro City. Abli na!
ang dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Midagsang na ang mga turista sa Island Garden City of Samal kung igakos nga gikalipay pag-ayo sa mga residente kay nagpasabot kini para kanila nga mulagsik ug balik ang negosyo sa isla. Mabuhi sab ang sektor sa transportasyon o mga kan-anan sa lugar. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mibalik na og kalagsik ang mga negosyo sa Island Garden City of Samal human kini grabing naapektuhan sa pandemya. Sumala sa mga negosyante sa pagluag sa mga health protocol ug restrictions, midagsang ang mga turista ug mga bisita sa Samal. Usa sa mga nakatagad sa paglagsik sa negosyo mao ang Paradise Island Park and Beach Resort, usa sa mga iladong tourism destination tungod sa kanindot sa ambience. Pag naugikan sa lansya, musugat na sa imong mata ang puti nga balas ug tin-aw nga tubig. Inigtikang nimo sa ilang pwesto, may nitumusugat kanimo ang mga empleyado. Makita nga midagsang na ugbalik sa isla ang mga turista. Sumala ni Julian Rodriguez nga ang pagdagsang sa mga bisita usa ka timailhan nga hinay-hinay nang milagsik ang turismo human ang kapindua ka tuig. May hinahinay nagbalik, no? Unta wa na yung mga pagsaka-saka sa kaso. Although kami diri nag-maintain ng gihapon mi og mga proper health protocol sa lalo na labi na gyud sa mga empleyado. Ang mga empleyado namo obligado man gihapon ang face mask, obligado gihapon ginaobligar. I don't know if it's right, but obligar ginamo tanan magpa-vaccine. In fact, no, pasalamat maganing LGU sa amo kay among mga empleyado diri are properly sa health program sa city. Sa karon na sa 200 hangtod 350 ka mga bisita kada adlaw ang ilang maakomodar. Nag-usab naman gud tanan, no, sa tinuod lang ang pre-pandemic lain among setup. During pre-pandemic we allowed food, we allowed magbaon-baon. Lain ang among setup sa among restaurant, napami sa una itawag nga non-restaurant. Karon dili na mao. We purely restaurant na, pero dakog tabang kay wala na may basura kaayo. No? Karon wala na may pag-aalaw og pagkaon og irimnon unsa ba diri na magyud mag-order tanan. In sales murag pareha lang gyapon kay sa una daghan baon nagasulod. So maayo ani kay daghan na pod nakabalik og trabaho. Na aming mga 300 employees sa tinuod lang, and that was also pre-COVID. We also had 300, no. So hopefully
wa na bagong sakit nga mo gawas ug ma-maintain na nato ni we're back to normal na siguro. Busa gikalipay ni Rodriguez ang pagluag sa mga restrictions batok COVID-19. Unta, no? We need the economy has to grow back again. Klanglan na ang tao dugay ka nagpahuway, way ginansya, way kwarta, way so with the opening up of the mga boundaries o ang restrictions, unta mosulod na, mobalik na ang mga tao diri sa atoa, maka-travel nag-usab. Ang isa nga dako nga nakaigo sa mga sa una was the restrictions on travel and on kanang ingon nga seniors ug minors. Kay ang seniors ug minors man ang among negosyo. Kung walay seniors ug minors, wala gyud resort, no. Good now that everybody can go out, no. So, well, we just pray and hope that everything will go back to normal soon. Sumala ni Island Garden City of Samal, Mayor Aldabid Uy, halos may balik na gyud sa normal ang dagan sa panahon. Nagapahigayon na sa balik ug mga kasaulugan ang isla sama sa mga fiesta. So far, ma'am, kaluoy sa Ginoo, it's nagataas man siya. I think we are nearing the pre-pandemic levels na. As to tourist arrivals, tourist receipts, so far, it's almost back to normal na ang tourism sa Samal. Especially, we are entering the high season, October, November, December, going January. So, I think, balik na yun, no? Ibalik na ang level sa ito ang tourism. Nang hinaot si Mayor Uy nga unta magpadayon na ang kabibo ug pagdagsang sa mga mobisita sa Samal aron mapaasdang na sabugbalik ang ekonomiya sa isla. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Abli na og balik para sa publiko ang hemodialysis unit sa Government Hospital sa Cagayan de Oro City. Gikalipay sa mga personahe sa J.R. Borja General Hospital ang subling pag-abli sa hemodialysis unit kaganihang buntag. Gawa sa hemodialysis unit, giablihan sab sa lokal nga gobyerno ang CT scan ug RT-PCR molecular laboratory. Gipangunahan ni Mayor Rolando Clarex Uya aktibidad nga gisaksihan sa mga opisyal sa DOH, opisyal sa lokal nga gobyerno. Sa mensahe sa mayor, gipasalamatan niini ang kanhi administrasyon ug mga namuno sa JRBGH sa ilang pagpaningkamot nga mapalambo ang ospital ug mahatagan og insaktong serbisyo ang katawhan. Matod sa mayor, laro pa niining dugangan ang kasamtangang 27 ka mga units sa hemodialysis, apil ang air conditioning units. Nagpasalig sab ang mayor nga magpadayon ng iyang suporta sa naisgutang ospital. Gitambungan sa mga opisyal sa lungsod sa Maluso, Basilan o mga kapitan ang community-based anti-illegal drug advocacy kun si Baida Training and Workshop sa Philippine Drug Enforcement Agency o PRO BARM. 15 ka mga barangay ang mitambong sa aktibidad nga gipanguluhan ni Mayor Hani Bud. Ang mga partisipante sa training and workshop mauna-unya magsilbing anti-illegal drug advocate sa ilang tagsa-tagsa ka mga komunidad. Sila ang magpahigayon og lecture mahitungod sa kadaot nga hatod sa illegal nga droga. Gani gisugdan kini sa LGU nga himuong drug-free workplace ang tanang opisina o gihimo usab dayon ang random drug testing sa mga empleyado o partisipante sa aktibidad. Malaumon ang PDEA o PRO BARM nga ang trainers training mahimong tulay aron ideklara nga cleared sa illegal nga droga ang mga barangay sa Maluso, Basilan. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram Newsline.ph ug sa Twitter, Newsline.ph.
Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!